and Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mo kining usa ka babay nga taga Cebu City. Ang at matatampo nagdasingan nga Sarah. Asa naman ka? Kanina na ako napaabot ni mo din eh. Babe, sorry. Huwag ko makabantay sa cellphone. Jerry, anniversary na to ron. Nagsabot na nga magkita ron, diba? Lagi, pasensya na. Nalimot ko. Pagod na ako sa restaurant ka itong nasabutan. Aron makapreserve ko daan og table na to. Sige. Magkita man ta dito. Pasensya, agad kay saan nalimot man ko. Saro naman sad. Anniversary na to niya ikalimtan ni mo. Babe, naibaw ka na yun nga busy ko. Nabi ako igipadagan ng negosyo. Sige na lang. Sabtonti ka. Pero next time, ayaw na nigbuhata ha? Promise, di na ni mahitabo. Mag-3 years na mo. Unya na alam yung mga trabaho. Unsa man, wag yun may plano nga magpakasal? Day, kung ako lipang tanon mo, ready na biyakit ko? Unya si Jerry. Ambot. Ngano di ay, uy. Wadi may tabo nga nakisgot mo about Ana? Wa man dayo eh. Mo na giingon nga kung ikaw ready, si Jerry may dili. Ano nakaingon man sad ko? Day, kung ready siya, dapat unta naghisgot na siya og kasal. Naamoy mga nindot ng mga trabaho. Sakto na mo sa edad. Usa pa nagipaabot ay ninyo, uy. Uy, tuoday pa. Nganong ikaw naman daay na aron? Nganong wa mas Jerry? Nako na sila business seminar. Business seminar? On a holiday? Oo. Siguro, more availability po nila. Kaya syempre, mga businessmen and women ba na sila. So busy na sila. Hala no? Oh, makamang ka ha. Nahala, sige. Uy. Hala, si Jerry na? Ha? Asa ba? Tuwala oh! Hala, nalagay na siya kuyog babae, girl. Sweet kay sila oh. Uyab na niya. Unsa? Sarah? Ingon ka doon na kay business meeting. Lahi day nga meeting? May mo ba iyo pag-skandalo din eh? O nga naman. Mauho ka nga ma-expose ang imong kahimabay? Nga cheater kang dako? Sarah, usa pa. Oo, si pasabot, ani. Okay, fine. Nagkakita na mo yun ka. Uyab na ako ni kining akong kuyog. Og sorry. Pakigbuwag na ko ni mo. Kay wa na ko na-feel ni mo. Unsa? Kumusta man? Okay ra. Sure ka? O lagi. Gago tong akong ex. Way ayo. Dili na ko siya usikan sa kong luha, no? Dahil ka diyo sa nainanawag. Si Jerry na sa tingali ni ay. Ako lang sa tubagon ha. Sa mukha ginitohan na, uy. Nahala, sige ba? Ayaw kalimot sa atong reunion, ha? Tunga ba yakin, ha? O lagi. Sige na, bye. Hello? Ikaw ba? Sa may problema ni mo? Di ba ikaw may nakigbuwag na ako kay matod di mo, wa na kay love na ako? Bisan kapila pa ka mag-ilis og number, Jerry, aron tawagan ko nga makigbalik ka na ako, dili na ko. Nakasabot ka?
Ma'am, sorry. Delivery rider ako, ma'am. Palihog-lamog na ako sa imong parcel, ma'am. Di mo ko na pwedeng musaka diya sa imong unit. Mato din is guard sa building. Ay, hala, mao ba kuya? Sorry. Okay na, ma'am, eh. Paabot lang ko din eh. Tsura lang di ka, ma'am, ha? Para proof of delivery. Sige kuya. Mana, ma'am. Thank you. Thank you sa kuya. Og pasensya kayo ganina. May kaso, ma'am, eh. Asa naman ka? Uy, lagita na sila nimo. Naghuwatan ako sa kong rider. Padong na ko diha. Ay, pagdugay ha. Amping ka, girl. Bye. Sige, bye. Ang gabi, ma'am. May gabi kuya. Ikaw din ni ma'am, ay. Ha? Ako tong delivery rider ganinang buntag. Nga nagatod sa imong parcel. Ay, mao ba? Ikaw dito kuya? Oh, ma'am. Sakay na, ma'am. Thank you kuya. Thank you kuya ha. Ma'am, basi ganahan ka nga ako na lang po ang mukuha ni mo niya. Ha? Basin malisod lang sakay ba? Sige kuya, pwede ra. Sige. Ngayon lang ko si mong number, ma'am. Sige kuya. Mao na ko number. 09. So Danilo day iyang name. Oh, In fairness ha, gwapo siya. lagi. Nanguyam siya ni mo. Wa pa man noon masulti pero na ako'y feeling nga padung. Unya ganahan naman ka kaniya. Okay ra bayat day pero lang. Pero unsa uy? Girl, delivery rider man in town siya. Uy, unsa man ko niya sa pagbuhi? Ambisyosa biya ko ha. Dili ko gusto partner nga. Kontento lang kung unsay naan niya. Hala girl, basig na po na siya plano, uy. Napud ba yung plano ang tao? Wata kay pao, basig na anay gitiguman. Swayi lang, good. Kaysa kung tanaw baya no, buutan baya siya o murag responsable sad. Maayo ka ha? Thank you, Sarah. Isaan ako. Pag-aunog, mahal ng takid ka. Salamat, Danilo. I love you. I love you too. Mao na. Ano mo na magkita katuig. Gusto na ko nga magpakasal na ta. Ha? Mao niya. Will you marry me? Danilo. Sorry. Sarah. Unsay pasabot ni mo? Dili ko. Mahadlo kong isugal akong kinabuhi nga kauban ka. Nahibawagit ka nga nagdako ko sa kalisod. 6 years na ta pero hangtod karon. Maulang gihapon ang imong trabaho. Sarah. Buotan ka. Og nahibaw ko mahal ko nimo. Pero dili na igo nga rason para nako nga magpakasalan nimo, Danilo. Mao nga I'm sorry. Makigbuwag na ko nimo. Sarah.
gaba ng imo kang Danilo? Kaya awara gud humani mo siya gi-turn down, wala siya ka makauyab og balik. Di ba mag 4 years na sugad ato nagbuwag mo no? Oh, Anya wala ka siya magparamdam human ato. wa na. Mao na tayo last akong pagkakita niya. Ano kun, uy? Kumusta na sad ka siya, no? In fairness, ha? Lami lagi ilang kape din ay. Bago raman ko nun nga nag-open nga coffee shop. Mao bitaw. Hoy, si Danilo na nagpaingon din oh. Uy, hala. Wow! Hala, nakasakyan na naman. Og, lahi na kay purma si Danilo, girl. Asinsado naman kaayog dating, oh. Yun lang. Naibabayan di pa kanaog sa front seat unya mabdus. Hala, wife na niya? Padaw siya din ito eh. Ay, Sarah? Hi, Danilo! Hello! Hello, hi. Kumusta man mo? Niya, okay ra? Ikaw! Aloy, grabe ha. Murag asensado naman kay tagdapita diha, eh. Nagi. Hello, is Ginoo. Uban ko na uli gikan sa Dubai 5 months ago. Nagtukod mig negosyo. Ang ako mong wife, coffee lover kayo. Ha? Sa ato pa, inyo ning coffee shop? Yeah. Akong wife yun ang gusto ani, nga klase sa business. Kanya, hilig man siya bake o mga pastry. Maong niya, ako lang siyang gisuportahan. Sige ha, biyaan na sa tamo ha. Oh, I hope you enjoy your coffee. Sige. OMG. Minyo na kiday siya, tay. When I was young, I'd listen to the radio, waiting for my favorite songs. When they played, I'd sing along. Sakit kaayo nga mahibawaan ako, nga naminyo na day siya. Doon ay part na ako nga nagmahay kog maayo, kay ako magong gidudahan ang kaya unta niyang buhaton para nako. Tingali, kung wa pa nako siya gi-turn down atong na-propose siya nako, ako unta yung asawa karon. Pero lagi, uwahin na ang tanan, ug igo na ako sa paghandom sa among kagahapon. Dilhin na lang kutob, daghang salamat, RMN.